Ang problema igsoon, nakahatag o kasamok sa iglesia. Mo ka naghatag ang pagtaga ni Pablo. Kaya kung wala'y makasabot sa imong gisulti, ang maong gasa, wala'y pulos. Ngini nga hitabo, gikinahanglan nga adunay mo translate. Aron masabtan sa tanan. Ang mga tao na gunaw-na nga kining gasa sa nakalain-laing pinulungan, importante kayo. Wa nila una-una nga kanang gasa sa laing sinuntian para kana makakomunikar kita. Kaya mo na gikinahanglan sa iglesia. Kaya ang Korinto nagkadaiya ang mga lingwahe. Kay center of business ang Korinto. Naadihan nagsimba ang lain-lain nga mga kaliwatan. Busa gusto ni Pablo nga matag usa magasulti sa Korinto sa lain nga pinulungan apan aduna gayon mo translate sa iyang sinultihan. Wa niya paabutan nga maingon ani ang mga tao. Karon adunay mga pundok sa mga tao simbahan nga nagasulti. Nga una kanila mamembro sa simbahan, una kanila mabautismoan kung makasulti na ka sa laing pinulungan. Dili nimo ang gisulti ni Apostol Pablo. Kaya kanang gitawag nga foreign language, dili aron magkayagaw kung dili makakommunicate ang tao. Bisa ng Amerikano, makawali sa yanong nga mga simbahan nato. Nga naman, na may pastor makatranslate, mao ka na ang gift of tongues, mga kaigsunan. Busa si Pablo nagsulti sa laing mga gasa. Una, na siya giskutan nga gitawag espesyal o pinasay nga mensahe. Importante na igsoon. Unsa man ang espesyal nga pinasay? Kini mo'y gasa sa espesyal o pinasay nga mensahe nga nagtudlo unsaon pagkinabuhi sa mga katawan sa iglesia o usaon nila nga makabaton sa pagtuo o sa pagpadasig sa matag usa. Mao ni ang pinasay nga mensahe. Dili lamang gift sa Holy Spirit nga gihisgutan. Apari ay espesyal mga kaigsunan nga mensahe. Gikan kini sa Dios nga naghatag impormasyon mahitungod sa umaabot sa atong ugma. O kini gikan sa Dios ngadto sa mga katawhan ihatod. Si David espesyal kini nga mensahero. O ang Diyos nagpakita kang David unsay may tabo sa umaabot. Ang buhat 15:12 may mga tinunan usab nga gitawag si Judas ug si Silas. Sila usab ginganlan nga mga special pod nga mensahero. Apan ang ilang mensahe dili unsay may tabo ugma. Si Judas ug si Silas gitawag usab nga espesyal pod nga mga mensahero. Apan ang mensahe dili mahitungod unsay may tabo ugma. Ang ilang mensahe nagpadasig sa mga tao aron sila magmalig-on sa pag-alagad o makashare sila ngadto sa uban. Apan ang Efeso 4:11-13 atong masayran nga ang gasa sa espiritu wala mohunong sa bag-ong tugon. Wala. Nagpadayon kini. Ang espiritual gasa na kanunay nakig-uban sa iglesia nga iya ni Hesus. Hangtod nga siya mobalik, una mawala ang gasa nga espesyal igsoon. Espiritualong gasa. Nga kining espiritualong gasa alang sa mga katawhan karon aduna kini sukdanan. Okay? Kung naamay after New Testament, nagaangkon nga na sila gasa sa espiritu, spiritual gifts, adunay sukdanan. Number 1, nga ang mga pulong sa mensahero nagagikan sa kamatuoran. Deuteronomio 18:22, Jeremiah 28:8-9. Ikada nga sukdanan, kung kini siya mensahero bagid sa Dios,
nga kining iyang mensahe nga espesyal muhaom sa laing mga mensahe sa Biblia. Dili musukuhay sa Biblia. Okay, naiteksto diha. Ikatulo, nga ang kinabuhi sa mensahero nagpakita nga siya nagkinabuhi diha sa estandarte ni Jesus sa iyang kasing-kasing. Sa ato pa, yan ang personal life nga muhaom. Ikaupat, si Jesus nagpasidaan nga adunay bakakon nga mga mensahero nga magasultig dautan o mga buhat og dautan. Muna mga kaigsunan. Ikalima, sa bawang pagkagi, imong mahibalaan kung tinuod ba ginoy nga mensahero gikan ba kini magsulti siya o gani ang sinultian muhaom siyang binuhatan. Unya, ang espesyal nga mensahe nga gidala sa espesyal nga mensahero makita nato sa pinadayag 12:17 o pinadayag 19:10 nga kini nagasuportar nga ang iglesia nga iya sa Dios sa katapusan nga kapanahunan nga iglesia aduna kini espiritu stagna. Aduna kini pagpamatuod ni Hesus. O kita nga mga Seventh Adventist nagatuo nga ang Diyos nagapili kang Ellen White nga maong espesyal nga mensahero nga nagdala sa espesyal nga mensahe nga wala musukoy sa mensahe sa Diyos. Apa nagsuportar. Si Ellen White nagaingon sa mga kinutlo nga atong paghatag at pagtagad. Muadto ikaw sa pagbuhat alang sa atong Ginoo. Musalik ikaw kaniya. Siya makiguban kanimo. Magatabang kanimo sa pagtandog sa kasing-kasing sa pag-usab sa kinabuhi sa uban. Ang ubang magbubuhat, sila mga talagsaon nga mga magsusulti. Gasa ka na igsoon, kanang maayo mo sulti. Ang uban nga magbubuhat, maayo mo sulat, gasa po na. Ang ubang magbubuhat, devoted sa pag-ampo, gasa po na igsoon. Ngadto sa ubang mga magbubuhat, ang Diyos naghatag og mga gasa sa pag-awit. Ay nako, gift niya po ng awit. Ugon niya, doon na po'y gasa nga maayo mo explain. Maayo mo patinaw sa Bible. Aron ang tao makasabot, gasa niya po na. Ug ang matag gasa, mahimo kini nga gamhanan nga panalangin gikan sa Dios. Ang Ginoo nagkigbuhat uban kanato sa mga magbubuhat. Ang Dios naghatag kanato sa malamon nga mga pulong ngadto sa matag magbubuhat, ngadto sa laing magbubuhat, ang Dios naghatag og pagtuo. Apang kining tanang mga magbubuhat nag-alagad sa maurang nga agalon. Kay kining agalon mo'y nagkontrolar sa tanang mga buhat nga atong giapilan. Ang nagkalaylay nga mga gasa mutabang sa laing mga gasa nga gihatag sa Dios ngadto sa ubang tao. Apang kining tanan maura gyud ang Dios ang gikanan ini nga gasa. Ang Dios diri kanato nagabuhat. Advent Review and Sabbath Herald, April 12, 1906. Morita na igsoon sa hagpat na. Okay? Ang mga gasa sa espiritu gihatag sa matag usa kanato. Walay tao nga walay gasa, ha? Walay tao nga walay gasa. O kining gasa sama kini sa gitawag natong mga talento. Nga dunay espesyal nga katuyuan ini alang sa kayuhan sa iglesia. Ang kantidad o bilis sa gasa dili unsa kadako unsa kagamay. Apan unsa ka importante nga kini makatabang sa pagpaligon sa atong iglesia. Igsoon lawas tao. Kini bitong dalunggan no. Nganong di man ta pares mananap nga wala earlobe. Ako na mong gisultihan kaniadto nga kini igsoon gituyo ang gibutang sa Dios. Kaya nakakita ang Diyos nga madaot atong mata mao ni kining earlobe nato sa bitana ni antipara.
Di problema na to. Kung ani gibutang ng earlobe, asa ibutang antipara. Tanaw ra nito. Ha? Balibo sa atong ilong. Musala na sabog. Sa iglesia nga na nagamay lang tingali ni mo tanaw na apan importante na, mga kaigsoon. Importante na. What to taigsoon ba ito unang speaking tongues? Nagigamit sa ubang mga simbahan. Kung imo makita ang praktis sa ubang simbahan, ang ilang speaking of tongues, di sila magkasinabot. Dahil mga tumba. Nga no, gikilala na bagyod nga kung naay tayo talento sa pagsusulti sa laing mga pulong mga tumba ta, magkirig-kirig. No, that's wrong. Unya, ang nagsulti, wala makasabot siyang gisulti. O gang naminawa po makasabot. So, dili ka na gasa sa espiritu. Kaya gasa sa espiritu, gasa sa naglaing talento nga makasultig, laing lingwahe, apan adunay mo translate, aron makasabot ang mga naminaw, mga kaigsoon. Sa mga college bitaw, mamana. Pag naay Amerikano, o kinsa diya nga mutindog sa atong Congress, i-translate. I-translate. Nga naman, aron makasabot ang tanan. Unya, nausa naman ning uban na itong mga kauban ng simbahan. Nga mag-in-English naman, wala na may hunong o in-English, gigas pagsugod. Mudalikit na binisaya, ginagmay. Hoy, kamong mga Inglesero diya, paminaw mo. Abi ninyo, nagka-communicate mo, wala. Naay diha, di makasabot. Naay uban makasabot. 10% ra. Naay ba na makasabot, 50% ra. Nga nung di ba yun na ito binisayo na aron 100% masabtan? Hunong na gani mo pag-display sa inyong abilidad. Gamitan lang na kung may speaker mo sa eskwelahan. Naibito, Amerikano mo tindog sa Mountain View, i-translate. Nga mo tindog ta sa pulpito, mag-in-English. Di ko kasabot ninyo. Nga nung aron ingnon lang. Kunya, di ba yung tanan maayong pronunciation? Pabinarabon mo, dili ang tanan maayong pronunciation. Di po maayo ang tanan, dili po ang tanan maayong grammar. Ha? Dili po ang tanan maayong diction. Muna nga, ato lang ng igsoon, taguon ng atong English. Ayaw na ninyo i-display sa mga Bisaya nga simbahan. Okay? Atong tapuson na igsoon. Practical application. Dugay na niya nga poem. Sa una, poem. Pagkadugay na poem. Ang bago karon poem. Sinulat ni Ralph Waldo Emerson. Gipamemorize gini sa amo sa unang maestra. Fable kini sa ato pa mga mananap gipa-istorya mananap. Fable ba? The Mountain and the Squirrel. Ang bukid o ang squirrel, wa ko kabalo sa Bisaya sa squirrel. Naging si Ralph Waldo Emerson. Ang bukid o ang squirrel nag-away. O kung niya ang bukid nag-ingon ngadto sa squirrel. Ikaw, kagamay nimo pero hambugiro ka kaayo. O kung niya ang squirrel mitubag, wa tay debate, dako gyud ka kaysa ako. Apan ang tanang mabutang gituyo aron adunay pulos. Sama kini sa mga panahon nga mga panahon gitipon aron mahimong usa ka tuig. Ha? Ugo niya kini mo'y ihap sa pagtuyok sa kalibutan. Gamay lang. Ug ako nagtuo nga dili kini disgrasya nga ako niya sa yuta. Dili ako sama kadako kanimo bukid. Dili ako sama kanimo. Apan ikaw, dili po ikaw sama kagamay kaysa ako. Dili kaglimod, matod pas bukid. Dili kaglimod, nga ikaw adunay nindot nga tunog sa yuta. Squirrel. Apan mituwagang squirrel, ang talento nagkadaiya. Mayungon man nga kini, gibutang nga maalamon.
Kay kung ako nga squirrel, dili makapasan sa kalasangan sa bukid, ikaw nga bukid, bisag unsa nimo kadako, di pud ka makabuak nining nat nga akong kibuak. Kita mo na ikson? Talents differ all is well, and wisely put. If I cannot carry a forest on my back, neither can you crack a nut. Doctor of Philosophy ka. Halang doon yung kurso. Pero kung madaot mo sa kinan, ako nga mekaniko, experience wa ako maka-eskwela, ako ang muayo sa nadaot mo sa kinan. Ang talento nagkadaya. Sumadto ta sa duga nga practical application. Mayo sa kalulo na yung gitigom ang iyang mga apo. Dagan na yung mga apo, dagan. Mga apo, pananglit ako nga inyong lolo magtukod o kas kadako nga balay. Adunay mga materialis nga gamiton. Mangutana ko ninyo, pananglit kamo mo'y akong mga materialis. Pananglit kamo akong materialis. Pananglit kamo mo'y akong siminto, kahoy, lansang uban pa. Unsa magyon yung gusto. Okay, ang muunag tubag, ang magulang. Ang magulang ningon, lolo, ako ang puste. Di magkatindog ang balay kung walay puste. Sunod, lolo, ako ang kabilya nga dako. Kaya ang puste di magkatindog o walay kabilya. Okay? Lolo, ako ang salog. Kaya mag-usam ang puste, walay salog. Kita mo na iksaon? Lolo, ako mo ang kining bungbong, dingding. Kaya mag-usaman ang balay kung walay dingding o bungbong. Tanan-tanan. Lolo, ako ang mga materialis taas. Kaya mahunlak ang atop. Lolo, ako ang atop. Kaya mag-usaman ang balay kung way atop. Nahurot na iksong pag-angkon sa mga po ang tanang materialis. Ang pinakagamay nga pinakamanghod, dawa na siya napili, mga kaigsunan. Busamit, indo, ingon ang apo. Ana, apo, ikaw may pinakagamay, unsa po imong gusto. Inalulo, inig ka human sa balay. Ako lang ang gamay nga lansang. Nga imong idukdok sa imong division. Kaya ako, ang sabitan sa larawan ni Kinoisos. I hope inyong nakuha ang akong punto. Lolo, inig ka human sa balay. Nahuman na kayo. Nahuman na. Ako ang lansang imong idukdok sa imong division. Kaya ako ang sabitan sa frame ni Kinoisos. Walay tao nga dili importante sa atong iglesia. Diskubriha lang kung sa inyong talento. Walay gamay, walay dako. Kaya kitang tanang gikinahanglan sa iglesia. Mga po kita sa pagtapos. O Diyos, salamat. Imong gipasantop ka namo nga kami mahinungdanon. Ang usag-usa ka namo, kaming tanan mahinungdanon. Alang sa imong buhat sa iglesia. Gamita kami kutob sa among marangan. Gamita kami pinaagi sa gugma. Arolay garbo. Gamita kami pinais gugma apan wala kami pagpanagana. Hiusang iglesia, pinaagi sa imong gugma, kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.